Ha? Kana o, kana. Ang gamay naman ako yung baka ay. Paliw manindo. Kana lagi. Kuan ba kanang oil ba? Kana lagi gunting ba? Gunting ha, ni gunting o. Nagsuon pag-aampo kamuaron ako ang inyong mga sakripisyo dawaton ka sa Dios mamahan nga makagagabong sa tanan. Dawaton ang ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdahig ug pag-imaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanamo ug mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ngala sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunay, o makagabong sa Kanya. Anay o matarong gayon na magpasalamat kami kanino, kanunay o sa tanang dapit, inaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluod Mana mang ebanghelyo? sa katawhan, nagpakatao Mana? sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, ug sa iyang pagkabanhaw nihatag siya kanamo sa walay katapusan uban sa hangtod uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya buyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Sa imong himaya usana sa kaligtasan unang nagaani sa ngalan sa Ginoo usana sa kaligtasan. Santos ngayon ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanang ngalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ni pasalamat kanimo, ni pikas o mihatag niini ngadto sa mga tinun-an o niingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sasamang paagi tapos ang kanihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, o mihatag niining adto siya mga tinun-an o miingon. Dawata kini, o Panginoong kamong tanan, gika niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo.
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Banaw si Kristo mo balik ngani. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga anayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sulugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinanggumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari mga diakon, ug ang imong katawhan nga imong gitubos. Pinanggumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Nga ginamang handong sulod ning Santos nga misa, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsugod sa kagayan. Hindi kami ang tanan. Imuha kami ang ngayon na makaambit sa kinabuhing umpa. Uban ni Maria ang inahan na ulay sa Diyos. Uban ni San Jose, iyang banat. Uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigong, mo ikaw nga himiyaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong Ama. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Dihatag nga kaniya, makagagahon nga amahan. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo,